basahon ang kinabuhi ni Sakeo, usab yun siya ka tax collector. No, ilang na po siguro basahon kay ako lang na i-summarize. Taas siya gamay. Usa siya ka tax collector. So ang tax collector is gitawag ila nila kaniadto bisad karon kay tungod na ang magahawid man na siya kaha or tigdawat og mga kolektor sa tax na sa tawag ni kanang titingin og buwis. So ingana siya ka inila nga usa siya ka dato. Pero sa iyang pagkadato sa tinuod lang wala siya kanang direkta nga relasyon sa Ginoo kaniadto. Pero si Sakeo nagkaroon siya kanang tinguha siya kasing-kasing nga buot siya nga makaila kung kinsa day ang ngalan og Jesus. Kay si Jesus Christ kaniadto ilado gid siya kanang perform siya miracle, kanang mapatay kanang mabuhi no, which is kanang milagro gyud no, ang panahon ni Jesus Christ kaniadto ug karon igsoon marag samara. So ilado kay si Jesus nga ingana siguro si Sakeo sa iyang kagalingon makaana siya nga kinsa jud kana si Jesus no, kanang siguro dagat kay siya kanang nadungog ba kay kung wala siya nadungog nga background ni Jesus Christ. So dili siya gusto siya nga mutan-aw kung kinsa si Jesus Christ. So kay nakabalo siya sa background ni Jesus kung kinsa ug unsa gyud ang estilo sa iyang kinabuhi. So dito nagsugod ang tinguha ni Sakeo nga gusto siya nga makaila ni Jesus Christ, gusto siya nga makakita gyud personal ni Jesus Christ. So atong panahon na dito kami sa Jericho, pag ni Jesus Christ dito, naa dito si Sakeo. Si Sakeo, sa iyang pagkamubo kaay sa katanan, lisod kay niya makit-an si Jesus. So pagkawan ninyo kayo ha, lisod kay niya makit-an si Jesus Christ. Pero tungod lang sa iyang dako nga tinguha, ang lisod niya nahimo. Ang palapakan sa nato atong Ginoo no? Ang lisod sa iya nahimo. Kung imong tan-aw daghan ning tao god, daghang tao nag-alirong, no, nag-alirong. Si Jesus Christ grabe ka famous, ilado kay siya. Galirungan sa tanang katawhan. Ang usa ka tax collector, no, nga giila nilang makasasala nga mao si Sakeo. Buot siya nga makakita kung kinsa si Jesus Christ. So kay dili man siya kakita. So ang gihimo ni Sakeo kay dili man siya kakita. Ano na siya nakita dito nga usa ka kahoy nga sikomoro nga daghan kay siya tunog. So daghan kay tunog. Siguro tag-as kitong matunog ato ba? Daghan kay siya tunog gikan sa kuan padulong sa babaw. Daghan na puno gid siya tunog kanang sikomoro. So bisan sa kadaghan sa tunog mga igsoon tungod lagi sa excitement ni Sakeo, wala niya nakita kung unsa di ay kasakit ang tunog nga modapat sa iyang panit. So kabalo mo, in short, si Sakeo niabot gyud siya sa ibabaw. Sa iyang kagamay maganaana na siya. So nangita siya pamaagi. Nakakita siya kahoy, isakita na niya ang tunog pero wala niya bali-baliha. Nga katong tunog ka, yun sa kato niyang pagsaka sa ibabaw, madali kay siya nakasaka sa ibabaw. Abi ninyo, wala niya gitawag ang ngalan ni Jesus Christ atong panahon nga naabot siya sa ibabaw. Si Jesus Christ mismo mo'y nakakita ni Sakeo nga niadto dito sa ibabaw sa sikomoro. Pagkakita ni Jesus, niingon siya, Sakeo kanaog, kay karong adlaw moabot ako sa imong panimalay. Si Sakeo grabe ang iyang tinguha, ang iyang excitement, grabe kay ba dili kanang usa ni kanang pinasahi kaayo nga excitement nga naa sa iyang sulod. Pagkadungog niya sa tingog ni Jesus Christ na karong adlaw siya nga kanaog kay karong adlaw moadto ako sa imong panimalay. Gadali-dali si Sakeo og kanaog ug niadto sa iyang balay. Abi ninyo igsoon pag-abot niya dito, nakita niya kadaghan kay siya kanang mga silingan, lingon ang silingan. Nakita ni Jesus Christ ang mga tao dito. Mismo si Jesus Christ giingnan sa mga tao dito nga ang ganong musulod daw siya dito sa usa ka sa balay sa usa ka makasasala. Abi ninyo unsay giingon ni Jesus? Ningon si Jesus Christ nga ang walay sakit wala na kinahanglan og doktor. Buot pasabot ang katong naay sakit mao lang toy nagkinahanglan og doktor. Kabalo mo unsay sakit ni Sakeo? Espirituhanon nga sakit. Si Sakeo nagkinahanglan og kaluwasan. Mao to ang buot pasabot ni Jesus Christ. Si Jesus Christ wala ni ani sa kalibutan aron pagpangita sa mga matarong.
Si Jesus Christ niabot sa panimalay ni Sakeo. Aron ditong balaya, muabot ang kaluwasan dito sa panimalay ni Sakeo. Abi nimo kung imo bitong tan-awon, ugayo, grabe kay makahukom ang mga tao nga naa sa gawas. Siguro nakita kay, syempre si Sakeo is tax collector siya, tax collector si Sakeo.